Ato update ta karon sa ato ang bridge dinhi sa Ismarahan pasulod sa Cloud Marorin Forest. Ayan, no. Wow, hapit na gyud mahuman mga kadato. Ayan, daghan kaayong salamat sa national budget ni ini tungod kay hapit na gyud siya mahuman. Ayan, no. Yan, nindot kay siya pagkabuhat, medyo lig-on gyud kaayo siya. Ayan, so nagsigi pa og kining trabaho karon. Ayan, oh. Yan. So daghan kayong salamat, hapit na gyud human kini, paingon o gilon namnam maluwan kini nga rage. Ayan. Ayan, dako kaayo. So solid gyud kaayo ni nga pagkabuhat mga kadato. Ayan, so ang dara okay na. Ayan, so diretso na gyud ato ang sakyanan ani paingon dito ug daghan nang nga makasulod nga mga truck nga dagko. Ayan, thank you so much.